we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday mga kapuso! Kamusta ba ang inyong morning? Nakapamahaw na ba ang tanan? Ikaw, Attorney Resi. Good morning! Good morning, Sabsay! Nakapamahaw na sab ko mo ng taas ang atong energy aron sugdan ang atong Tuesday morning nga puno og kalipay. Hilabi na nga say this morning atong makauban ang isa ka Mindanaoan Palangka Award-winning playwright na si Carlo Antonio Galay David. Ug sayro nato ang iyang mga obra. Og Resi, sayron ta ang pinasahing hilig sa usa ka Mindanaoan social media content creator nga mao ang makalingaw nga Bukid Adventures. Ug sa best up naman atong makatsikahan ng very pretty and charming nga kapuso artist na si Athena Madrid. Mga kapuso, alang sa Kumbira Express, pinasahing nga putahe na sad sa all-time favorite sa tanan nga manok ang atong tilawan karon. Wow, excited na ko, Attorney Resi. Dili na nako panugayon pa mga kapuso. Ani ana si Rufaida Javier sa Iligan City aron andaman kita og lamiang chicken piaparan. May buntag mga kapuso. Ako si Rufaida Javier o karong adlaw ako itudo sa inyo ang pagluto sa pater chicken piaparan. Mao kini ang mga ingredients. Gata, chicken marinated, lubi, luya, atsal, bombay, asin, palapa, ahos, seasoning, o dulaw. Una, atong isanglag ang atong lubi. Pero nagyelo na siya, atong i-sumo ang atoang palapa. Karon atong nasudan ang atong pagluto sa manok. Okay, para atong ilisa ang atong manok. Inigungag ang ato ang palapa. Mga gisa sa atong mga lamas at ibutang ang atong manok. Karon, naluto na ang atong manok. Ato na pong sugdan ang atong pagpacking sa atong pater chicken piaparan. Ibutang ang toppings na akar or sakal. Then, ang chicken. Anian na ang atong pater chicken piaparan. Alis na, mga na ta. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kapuso, it's Bistok time na sab. Ug karong buntaga makatsikahan nato pagbalik ang very young and charming kapuso artist nga usa sa atong mga ginatangan sa GMA drama series na To Have and To Hold. Walay lain pa kundi si kapuso artist Athena Madrid. Maayong buntag Athena and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na and how's your morning so far? Maayong buntag at home with GMA Regional TV. Siguro masabi ko, ang gising ko ngayon ay medyo grumpy.
Nako, bakit naman grumpy? Ano kaya pwede namin gawin para mas maparelax ka naman this morning? At home ba, ano ba yung ginagawa mo to feel relaxed and calm? Siguro mag-drink ng coffee and gawin yung workout ko. And then after that, okay na ako. Back to normal na. It's really undeniable that you are one of our Kapuso babes, Athena. Ano ba ang secret naman dyan behind, achieving that very sexy body? Diet and workout talaga. Tapos, ayun, kailangan ko laging magpamassage para maging relax, di ba? Lalo na pag galing work, ganyan. After work, massage, spa, yan. Alam din naman ng karamihan that you are the younger sister of Ruru Madrid. In terms of acting, meron na bang mga na-advise naman sa'yo si Ruru? Yes, sobrang dami. Kasi for me, si Kuya yung tinitignan kong mentor dito sa showbiz eh. And siguro yung pinaka natatandaan kong advice niya sa akin yung mahalin mo lang yung trabaho mo. Kasi pag binahal mo kung ano man yung ginagawa mo sa buhay mo, mas masarap sa pakiramdam pag naabot mo yung pangarap mo. At ngayon nga, inaabangan ka namin sa To Have and To Hold. How do you feel that you're part of the show? Sobrang saya. And wala, hindi pa rin ako makapaniwala kasi ayun nga, sobrang ganda ng opportunity na binigay sa akin ng GMA. And very thankful ako dun dahil ako yung napili nila na mapasama sa To Have and To Hold. Yung mga kasama ko dito, sobrang bait. Hindi nila sa akin pinaramdam yung pressure and frustration na nafe-feel ko bago ako pumasok sa lock-in taping. Kamusta din naman yung taping experience mo, Athena? How was it working with the rest of the cast? Siguro tingin ko na talaga sa kanila lahat, ate, kuya, mommy, and daddy ko sila. Kasi ako yung pinaka-baby girl dun sa set eh. And ayun, lagi ako nagpapa-advise sa kanila when it comes sa acting kasi since baguhan nga ako, marami pa talaga akong hindi alam pagdating sa pag-arte, sa pag-aartista. So, sobrang laking tulong na sila yung nakasama ko kasi yun nga, tinutulungan nila ako sa mga bagay na hindi ko pa alam. Gina-guide nila ako sa bawat eksena na ginagawa namin. Si Grace, siya yung bunsong kapatid ni Gavin, ni Kuya Rocco Nasino. And si Grace, nako, sobrang daming kailangan yung abangan kay Grace. Para, ewan ko kung maiinis kayo, matuwa kayo sa kanya. Ikwento mo din naman sa amin kung sino si Grace dito and kung meron mang isang trait or characteristic na gusto mong tularan kay Grace and i-apply mo in your real life, what would that be and why? Siguro yung pagiging matapang niya sa buhay. Kasi nakikita ko, sobrang bata ni Grace pero lahat ng problema na nalalaman niya and lahat ng problema na nararanasan niya, kaya niyang harapin yun mag-isa. And we can't wait na mas masubaybayan pa ang journey ni Grace dito sa To Have and To Hold. So please invite lahat ng ating mga kapusong Mindanawans na abangan ng iyong bagong teleserye. And at the same time, yung mensahe mo na rin para sa lahat ng ating mga kapusong Mindanawans. Ayan, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat sa patuloy na panonood ng To Have and To Hold. Sana po patuloy niyong subaybayan ito. Every Monday to Friday po yan after po ng Legal Wives. Daghan kaayong salamat, Athena. It was so pleasant talking to you this morning. Daghan kaayong salamat and stay safe always. And that was Kapuso artist Athena Madrid. Chill lang mo mga kapuso, kamabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Bukid is life. Kana ang sagad natong madungog gikan sa atong mga higala labi na sa mga buot musuroy aron makita ang kanindot sa kinaiyahan. Kana ang kinabuhi karon sa usa ka content creator kung asa iyahang ginapakita ang adventures niya sa Bukidnon. Mga kapuso, this morning sabayan nato ang iyang mga adventures sa Kalasangan sa Bukidnon. Ug sayro nato ang iyang istorya. At ang makauban ang content creator nga si Sir Nicky Monato.
Sir Nick, good morning and dayon dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diya sa Bukidnon? Okay lang sir. Hello mga kapuso no. Ako dai si Nicky Munato. So okay pa kayo mi diri sa Bukidnon no. Maayo Sir Nick, kay ana ka mo sa maayong kahimtang diya sa Bukidnon. Pero unang-una, atong isgutan kining mga content nimo nga ginahimo kung asa imong ginapakita ang paghunt sa mga hayop nga makita sa Bukidnon. Paunsa ba kini nagsugod? So sa una gid sir, bali sa pagsugo sa wala pa ko nag-vlog, isa rin ko ka security guard bali sa amusement park ko na-assign. So sa pag-lockdown, isa ko sa nawadang trabaho bali hangtod karon jud karon wa gyud mi nabalik sa amuang gitubawan. Ang motong pagka-abot din tug May, nagsugo din ko vlog. Yung gagamitin natin guys, ito lang. Tawag namin dito sa labay kaya walang iba, ito lang. Nagkuano po ko ato sir bali namasin, wa ko min nagtuo nga basin nga isa remi sa magihan sa Ginoo nga makasulod po dahil sa ingani nga platform. Basta maning kamot aduna gayud maayong bunga Sir Nick. Pero sir, atong hisgutan kaning pagsuroy ninyo sa kalasangan diya sa Bukidnon. Ingon ana na ba ang inyong ginahimo dati pa? Yes sir, bali sa una pa gyud isa gyud na mo na ginyamong na nangagahimo bisag wala pa mi vlog sa una. Isa na gyud mi sa mga nabalaan. Bali nakuha pa po na ko ni sa akong papa. Bali akong papa mo gyud ang nakauban ako sa ako mga video. So akong na-realize ato sa pagsugod na why not namo himuon ang ingani nga pamaagi para makahatag pud mi og mga basic information sa katawhan og mga informative ditaw nga lesson nga makatumong nga pwede di ay mabalaan nila ang mga pamaagi. Usa sa mga nag-unang content nimo Sir Nick kay kining tradisyonal nga pagdakop sa mga isda. Ginaunsa ba kini ninyo paghimo? So, ang isa gid sa mga landmark din sa Bukidnon sir, which is ang Kasili, na ginay makuhaan nato diri sa Bukidnon, daghan jud nga area sa Sapa. Karpa, tilapia, hito, labi na sa pulangi, na yung mga gurami, daghan. So, happy siya pag makalingaw, maka-excite, kay usahay di na to mabalaan, di wa pud may kabalo nga mao din na among mga makuha. Ug mao po na kadaghan ug labi na sa mga sa tilapia daghan di kami makuha. Napoy usahay, digid po sa tanang panahon napoy kanang hago lang pero enjoy gyapon bisag way kuha ingana ba. Bahalag way kuha basta enjoy ra Sir Nick. Apan unsa ba alang kanimo ang mga memorable experiences nimo no sa pagsuroy diya sa kalasangan? So kanang kuan sir, kanang isa gid sa maka-excite gyud kana ditong unexpected jud kay nga mahitabo basta tong nakakuha mi sa karpa nga daghan siya pating dagkuha sir niya. Pati kay namong gulata ba kay wa gyud mi nagdahom bitaw nga ingadto pud kadaghan di among mga makuha. Ingadto pud kadagko pating makalipay. Labi na pud sa mga video nga uban ako permi nga ako ang papa. Bali ug ako pong bali ang cameraman po namo ana ako pong manghud. Bali na isa na family bonding namo ibali. Tungod sa imong unique content nga Bukid Life gayod nga gikalingawan sa mga netizens, unsa ba ang imuhang gibati karon? So lipay kami sir kay wa mi nag-expect nga naa day mga tao nga ganahan sad sa mong gipangbuhat. Maka-relate sila sa mong ginahimo. Makahatag mig inspirasyon sa ilang ginabuhat sa matag adlaw nga makahatag mi og kanang informative lesson nga makaingon sila ay pwede day ingatiyo na to gibuhat ni mo natuhan ni gibuhat ni kabukid niki ingingani ito niya. So makakuan sila nga na sila mga natun-an sa mga video ug mao na mo ginabuhat sa mga vlog. Sir Nick, unsa-unsa pa ba ang mga angay atangan sa itong mga kapuso viewers sa imo mga Bukid Adventures? So daghan gyud sila atangan sa mga bali sa mga uploading nga content kay wala pa gyud mi katunga or wala pa gyud mi sa kumingking nga pwede na mo mapakita diri sa Bukidnon nga kung unsay naa diri sa Bukidnon ug unsa ta ka gala kung unsa ta ka kayahay nga naa ta diri sa probinsya. Daghang kayong salamat Sir Nicky of Munato Hunt sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power alang kanimo og amping sa mga adventures ninyo diha sa Bukidnon. Thank you. So daghang kayong salamat mga kapuso.
Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kadung buntaga dungantang ma-inspire sa mga obra sa usa ka Mindanaoan Palangka Award-winning playwright na si Carlo Antonio Galay David. Maayong buntag Carlo, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag ma'am ug maayong buntag sa tanang tiglantaw sa tuang programa karon. Carlo, when did you realize ba that you have a passion in writing? I started writing katong estudyante pa ko sa Kidapawan. So I started writing as early as I think I was 6 years old, no? So wala na jud ko ni undang. Pero ang seryoso jud ako nga writing nag-start when I was 12. I was grade 6 and kato class play. And since then I've been writing plays. I haven't really stopped. Giyon sa pud ba nimo pag-enhance sa imong writing skills na ba kay mga mentors or mga workshops nga gipangapilan? Definitely, no. Of course, siguro ang earliest nga growth nako as writer really came from reading. Pero na-polish ako ang skills as a writer when I started joining writers workshops. Since then, I've been to other workshops, IAS in Bacolod and the Silliman Writers Workshop in Dumaguete City. After ko nag-workshop sa Silliman, I took up a master's in creative writing sa Silliman University. So karon, I'm currently teaching in the creative writing program sa Silliman. Sa tanan nimong nasulat so far, unsa ang pinakaduol sa imong dughan? You know, as a writer, I've been writing for, I think, over 20 years now. I have several creative projects, like all writers do. Pero ang ga-emerge good nga consistent na projects, I think, one is, gagamit ko og kaning ginatawagan ning Akonyo, yung Tagalog na sa Davao, nagkalo-halo Bisaya. So, lahi ang Davao, lahi ang Kidapawan, and most of my stories are actually written in these Tagalogs. No? There's also a lot of local in my works, in my stories, and in my plays. Usually ang setting is Kidapawan City. Sometimes Davao, no. So diha lang jud na Mindanao ra jud ang setting sa akong stories ug place. And many of them are also quite political, no. So especially kaning local politics and how local politicians compete with one another. I find that really enjoyable, no. So dako nga inspiration sa ako aning kaning House of Cards, no. So I'm trying to channel that kaning thriller nga political mo na usually ako ang ginasulat. Pwede po ba nimo ma-share, sir, kung unsa po nga piece ang imuhang nadaugan sa Palangka Awards? Ang nakadaog nga piece sa Palangka was the one-act play, no, Killing the Issue, political, no. So it's about a political dynasty nga nagplano sila nga ipapatay ilahang rival nga journalist. Para bongga, isabay na lang po ang convoy. So, really familiar story. So, actually, it was recently staged, no? Dili na ako i-spoil ang ending, no? Kay, naa siya twist sa ending, eh. So, but, kato, basically, nagplot silang ipapatay ang journalist and the convoy. But to those interested, Killing the Issue is available online for free, no? So, dali lang siya pangitaon online. I-google lang ninyo ang title play. Inspiring kaayo, sir, nung nga nakabuhat ka og mga piece nga mostly within Davao and Kidapawan ang setting. But on your own perspective ba, sir, why do you think na very important kaayo nga i-promote nato ang ato ang gikikanan o di ka ang ato ang heritage and roots? Ay, daghan kay Grayson, sir, no? Because musugod man jud sa atoa kung dili na to tagdon ang ato ang mga lugar. If dili tagdon sa taga Kidapawan ang Kidapawan, walay mo nagad sa Kidapawan. No? So if dili na to sugdon nga tagaan og atensyon ng ato ang lugar, dili siya mogawas. And kada lugar na ay unique nga experiences, kada community na sila unique na collective nga giagihan, and these collective experiences will also have their own unique lessons which I feel humanity can learn from. And we're really missing out on these lessons. We're really missing out on these experiences if literature and art is not made about and of these experiences and these places. For sure, Sir Carlo, we have a lot to learn from you. Unsa man ang imuhang tips alang sa atong mga aspiring writers o di kaha sa mga tao na gusto pod pareho nimo nga magsulat. Ayaw lang jud mo og kaulaw. Mo jud na siya. First, if you want to try writing, ayaw jud mo ka conscious kay I think kanang pinaka una og pinakadakong hurdle nga i-overcome sa writer kanang pangit man niya kung sulat ko. Kung dili na nimo mo overcome, di jud ka kasugod. So you do your best
to believe in yourself na what I have is actually worth reading. What I'm trying to write is worth reading. But I think before ka mag-attempt, Ana, ako ang biggest suggestion jud is magbasa jud ka. Like, you cannot be a writer if you're not a reader. So kung huna-huna ka nga, you want to be a writer, you choose your genre na gusto i-try, magbasa ka gingon na. Kung gusto ka mag-poetry, make sure you read a lot of poems. If you want to write plays, make sure you read a lot of plays. So, read, don't be shy to write. And always look for inspiration near you. Ayaw na og gawas, ayaw na ato og Korea, ayaw na ato og Amerika, ayaw na ato og Europe. Tanawin inyong silingan, tanawin inyong mga own communities because chances are stories and insights are just waiting to be written in these communities. Dagan kayong salamat, Sir Carlos, sa panahon na imong gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi. Daghan kayong salamat, attorney, ug daghan kayong salamat sa ato ang tanan nga nagtanaw sa ato ang programa. And I encourage everyone to explore Mindanao literature and to read more literary works, especially gikan sa inyong mga home communities and hometowns. Human mawadan og pangita tungod sa pandemya, mibalik si Nikki Monato sa iyahang gidak-an ang pagpamasol sa Bukidnon. O karon ginauban na niya ang mga netizen sa iyang makalingaw nga Bukid Adventures. Samtang say tambag ni Mindanaoan playwright Carlo Antonio Galay David alang sa mga buot mamahimong manunulat sa Mania nga una, dapat dili maulaw nga magsulat ug ikaduha, always look for an inspiration near you. Ug mga kapuso, gibutyag pod ni kapuso artist Athena Madrid nga dako kaayo ang tabang sa iyahang kuya nga si Ruru Madrid sa iyang career. And in fact, kinahanglan nato pod siyang atangan sa GMA Telebabad series nga To Have and To Hold. Mga kapuso, tara-inspired nakakaton ka mo sa gishare sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiyon ni Wendell Pierce nga the role of culture is that it's the form through which we as a society reflect on who we are, where we've been, where we hope to be. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.